Ako ang sugdan kini ang akong humiliya pinaagi sa tulo ka pangutana. Ang akong pangutana, unang pangutana, sa inyong kasinatian, kinsay kinadugayan moabot kung naay bunyag? Kinsay kinadugayan moabot kung naay bunyag, no? Kasagaran siguro ninyo nga tubag niini ang kinadugayan moabot mga ninong ug ninang, no? Kay usahay padugay-dugay ang mga ninong ug ninang. Ikaduhang pangutana, kinsay kinadugayan moabot kung naay misa sa patay? Ang kasagaran sa akong kasinatian, ang kasagaran nga pinakadugay moabot kung naay misa sa patay, ang dugay jud kaayo usahay ang pari, no? Kay usahay kung ang misa sa patay alauna, ang patay moabot na nag alas 12 sa udto, no? Usa ka oras na nga advance, no? Kay siguro excited ba, di man siguro excited, no, nga ilubong, no, kun dili usay murag naandan gayud kana nga wala pay lagsara ka sa akong pagkapari, kausara ko nakahinumdom og kanang misa nga na late ang patay, no? Na late ang ug abot ang patay, no? Kasagaran gayud, no? 1 hour advance mo abot na gyud na ang mga pamilya dala ang minatay, no? So katulong pangutana, sa inyong kasinatian, kinsa ang kinadugayan mo abot kung kasal? Sa kasinatian usab nato, usahay ang kanunay nga paabuton ang babayi, no? Kay ang babayi daghan pa kaayo og mga seremonyas, no? Ay, picture taking, no? Ang mga lalaki na say picture taking, pero ang babayi daghan pa kaayo og mga seremonyas, kay kinahanglan pa man nga mag-makeup, no? Tapos ang mga kuan usab, ang mga iyaha usab nga muuban sa babayi, daghan sad kayo, usahay mao na nga taas ang panahon nga igahin para sa pag-makeup, mao na nga usahay paabuton kayo ang babayi, no? Apan sa kultura sa mga Hudiyo sa panahon ni Hesus, o sa kultura sa mga Hudiyo, ang pinakadugay moabot mao ang lalaki, no? Mao nay dako nga kalahian. Kung inyong mahinumduman sa The Parable of the 10 Virgins, ang pinakadugay ni abot, ang gipaabot nila ang pamanhunon nga lalaki. O kanusa ni abot ang pamanhunon nga lalaki? Didto pa siya sa tungang gabi, no? Si Jesus sa atong ebanghelyo karon naghisgot siya nga siya ang pamanhunon, o kay siya ang pamanhunon, kinahanglan maglipay ang iyahang mga dinapit diha kaniya. Sa kultura sa mga Hudiyo, ang lalaki mag-andam og balay alang sa iyang mahimong asawa. O kung ang iyang amahan muhatag na go signal sa iyaha, muadto na siya og iyang kuhaon ang iyang mamahimo nga asawa. O ang selebrasyon muabot og usa ka semana, no? Diri sa atoa sa Pilipinas, usahay magpakasal alauna o alas 2 o alas 3, then panihapon dayon humana inig humag panihapon, no? Pero sa ilahang nga kultura taas kayo ang selebrasyon sa kasal nga moabot og sinimana. Muna nga si Jesus sa iyang pagpaila sa iyang kaugalingon nga siya ang bridegroom o pamanhunon, nagpahinumdom siya sa duha ka importante kaayo nga hagit, no, o pahinumdom alang kanato karon. Una, ang magpuyo sa kinabuhi uban kang Kristo maghatag og kalipay sa usa ka tawo. Makaresonate gayud ta ini sa usa ka kanta nga dugay na natong ginakanta, especially sa mga charismatic communities, nga ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay. Nganuman, no, tungod kay ang mga tawo nga nahisubay sa kinabuhi ni Kristo, sila ang mga tawo nga malipayon. For the first 300 years of Christianity, kadtong pagsugod pa sa Kristyanismo, ang mga Kristiyanos sinati sila og persecution. Apan ang mga paganon matingala sila sa mga Kristiyanos. Nganuman tungod kay usa sa mga trademark sa mga Kristiyanos ang pagkamalipayon. Nga bisan pa ipakaon sila sa leon, ipakaon sila sa tigre, malipayon gyapon ang mga Kristiyanos. Ug mao ta nga ang say gitawag sa ilaha, sila mga
Christians. No? So, diha sila nailhan. Sila Christians, tungod sila mga taong malipayon. Ug nakaresonate usab kita sa bag-o lang nato nga selebrasyon sa Fiesta Señor. Kay ang tema sa ato ang Fiesta Señor, si Jesus man tuburan sa kalinaw o sa panaw o sa lakaw sa pagtuo. Kay bisan unsang pagsulay ang moabot, wala gyud matandog ang pagtuo, no? Ang mga Kristiyanos, ang mga taong nagtuo kang Kristo, kung kita mo sinati og mga pagsulay, bisan pa unsay mga klase sa mga pagsulay, kung ang atong pagtuo anaa diha kang Kristo, makabati gayud kita kanunay og kalinaw. Kay sayod ta nga dili tabiyaan sa Ginoo. Ikaduha, ang pagpuyo sa kinabuhi uban ni Kristo maghatag og kaluwasan sa usa ka tawo. Sa pagkatinuod, dili ang tawo ang makaluwas sa iyang kaugalingon, no? Sa daghang mga higayon, magtuo ta nga makamanipulate kita o makontrol nato ang dagan sa atong kinabuhi. Apan dili ta ang makaluwas sa atong kaugalingon, kundi ang grasya sa Dios lamang. Ang Ginoo mao'y makaluwas sa tao. Gani sa John 1:10 nag-ingon nga, nianhi ako aron maghatag kaninyo og kinabuhing madagayaon. I have come that you might have life to the full. Sa katapusan, naitukma nga panahon sa tanang butang. Ang kinabuhi sa tao sama sa pagpugas, na ay pagpaabot, na ay pag-atiman, na ay pag-ani. So meaning, muagi og proseso sa kalipay og kasakit. Apan ang taong na ipagtuo sa Dios kanunay malaumon. Natay advantages sa mga taong wala nituo sa Dios. Unsa may advantages sa mga nato nga mga nituo sa Dios sa mga taong wala nituo sa Dios? Una, nituo ta nga naay laing kinabuhi gawas ining kinabuhia. So inig kahuman sa atong kinabuhi naay kinabuhi pa nga nagpaabot alang kanato. O ikaduha, naay kining kinabuhi nga nagpaabot pa kanato mao ni ang langit. Ana ay langit nga nagpaabot kanato. O kini siya gipahinumdom kanato kang Kristo diha sa Santos nga misa. Kay diha sa Santos nga misa gipahinumduman ta nga kung asa si Kristo niadto, moabot ang panahon nga sama sa pamanhunon moabot siya og kuhaon kita niya. Ug dadon ta niya sa lugar nga iyang giandam kanato. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.